Good morning, ladies and gentlemen. Anya na puta sa atong isa ka yugto sa atong kinabuhi karong adlaw, alas 7 ang takna sa buntag dinhi sa UEA Dubai. O karon atong balikan paglantaw o atuang balikan pagpaminaw ang usa ka awit sa simbahan nga kini dili pasugdan ang misa, kini siya sagara ginakanta. So lami kayong buntag karon, salamat sa Ginoo. Ato kaning kantahon bani ko kuha ninyo ang gitara ug magatugtog ta. Sige aniya, ana-ana ang chords ug ang lyrics sa ubos ug kana magamit na gid kana ug dali ra kay sundon. Grab your guitar, let's go, let's play, come on. Ang Ginoo sa mga bongkong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo laping hingpit, dahil bunta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang Ginoo siya tukuran sa kaayo, sa pasaylo paghigugma, walay sama kaniya, daiguma ang Ginoo uban sa katawag gudyaka, o hari sa mga sa langit ug yuta, tugtugan na ang gitara, ipalagog na ang trompeta, ang Ginoo sa bunga, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalagog na mga binuhat sa tanang katingalahan, daigunta ang Ginoo tungod ni Maria nga Berhen, o bayi sa mga hingpit, oray na sa langit, tugtugan na ang gitara, ipalagog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalagog
usa ka awit karong adlaw. Pasensya na sa akong tingaw, pasensya na sa akong gitar, pero lantawa ang mensahe ug ang lyrics nga nasa ubos. Maayo kini pamalundungan. Maayong buntag ug maayong adlaw sa taan. Thank you sa pagpaminaw. Bye bye.